Tinuod kayo nga ang Agusan del Sur mao ang land of golden opportunities. O ang atong mga lumulupyo adunay mga golden and humble hearts nga nakadani og nagpukaw sa kinasikasing sa tibuok nasod. Apan luyo niya ning tanan nga kalipay og kalampusan ang atong pag-host sa palaro to Agsor ug sa atong pagsaulog sa Daliagan Festival. Gibawian usab kita sa dakong kasubo. Sa pagkawala sa usa sa pinakadakong karbo sa atong probinsya, si Rene Clerk Boblet Baterbunya ang nagpamatuod ang talento o pagpaningkamot ang magdala sa pangandoy. He was our hero, our local sports icon. His history of perseverance, discipline, sacrifice, and excellence continues to inspire generations of young athletes. Alam sa nagkakapatanungan na si Wapet na imong simbolo sa paglaom. Gipakita niya na bisan asa kagkikan basta adunay kasi nga puno sa panikabot o pagtuo. Adunay kahayag na naghulat sa unahan. Kalitmag ang napalong ang kahayag tungod sa iyang sayo na pagpanaw. Siya nagpampiling buhi sa matag batanog atleta na nagdanggo, naningkamot o nagtuo sa ilang kaugalingong abilidad. Apan gusto ko pasayrat sa iya pamilya o sa tanang agsornon nagdili sila nag-inusara. Kauban ninyo kami sa pagbangon gikan niining kasakit ug kauban ninyo kami sa pagpangita sa tinuod nga tubag ug hustisya alang sa iyang kamatayon. Kung asa kakaron Bobet Baterbunya, padayon ang probinsya sa Agusan del Sur mapasalamaton og dili makalimot kanimo.